ang kahayag ug kangitngit dili jud na magkasinabot, kay dili magkasinabot ang Ginoo ug ang demonyo. Dili magkasinabot ang dautan ug ang matarong. Mao sa niya ang giingon sa balaang kasulatan. According to Saint Paul, according to the Word of God, mga igsoon, ayaw ka mo pakighiusa, no? Stricto ang balaang kasulatan. Daghan kay nagpa-advise na ko, pastor, tabangi ko pag-ampo mao ni, pastor, mauna ba ni ang kabubuton sa Ginoo, pastor? Mauna, pero dili man siya Kristohanon, no? Para nako igsoon, dili naman na kinahanglan siguro mangutana ta abot anak kay kung atong basihan ang pulong sa Ginoo, ayaw gid mo pakighiusa. Igsoon kay bawo ba mo igsoon nga daghan kog nailhan nga mga Kristohanon nga dasig kayo sa pagpangalagad sa Ginoo, dinihugan kayo apan sukad nga nakighiusa siya, nakigrelasyon siya sa dili Kristohanon or dili magtotoo, sukad nga naghimo sila nga relasyon nga dili kabubuton sa Ginoo, naapektuhan ang iyang calling, naapektuhan iyang tawag, nausab ang iyang kadasig sa Ginoo, ngano man ning sulod siya relasyon nga wala malipay ang Ginoo, nga wala na honor, nga wala na glorify si Lord, napiktuhan ang iyang calling, karon nag-uga na ang iyang relasyon sa Ginoo, nag-anam-anam siya og kanga, nag-anam-anam siya og distansya sa Ginoo, ngano man in the first place he or she made a wrong decision. Amen. Kay sa balaang kasulatan pa lang nag-ingon, although na may uban igsuon nga, pastor, nalipay ko kani akong asawa, akong bana dili ni Kristohanon, pero karon pastor nangalagad sa Ginoo, gigamit ko sa Ginoo, pero pipilara na igsuon majority sa nakigrelasyon og dili Kristohanon, sila may nadala. Nganong sila may nadala? Tungod kay ang balaang kasulatan istrikto nga nagpahinumdom nato, ayaw kamo pakigrelasyon, ayaw kamo pakighiusa sa mga dili magtotoo, sa mga dili Kristohanon. Lain po kayo igsoon, anak kas Ginoo, tagaan kag anak sa yawa. Di ba kabantay mo? Practical ra kay na, literal ra kay na sabton. Anak kas sa Ginoo, tagaan kag anak sa yawa. Never. Now, atong pasultio ng Biblia. Nay nahitabo sa Biblia mga igsoon nga alagad sa Ginoo nakigrelasyon og dili magtotoo, nakigrelasyon og dili Kristohanon. Usa siya ka dinihugan nga alagad sa Ginoo, gigamit sa Ginoo. Grabe ka, talagsaon ang iyang anointing, talagsaon iyang hiyas igsoon, apan nakigrelasyon siya sa dili Kristohanon. I'm talking about Samson. Maghuhukom kapitulo 16 bersikulo 4. Humani ini si Samson nahigugmas sa usa ka babae nga ginganlag si Delilah, nga nagpuyo sa patag sa surik. And take note, ganina palang gigugol na ko ni si Delilah o kinsa ni si Delilah. Pilistihanon, nagunsa ning mga Pilistihanon, dili ni pariha og Diyos ni Samson. Ang Pilistihanon mga igsoon mauni nagsimba ni sila og Diyos nga dili tinuod. Ang Pilistihanon mga igsoon nagrepresent og mga dili magtotoo or dili Kristohanon. Si Samson taas kay buhok, wala putli iyang buhok, sukad sa iyang pagkahimugso. Gitawag siya, gisit aside siya, gipili siya sa Ginoo, banggiitan siya nga lagad sa Ginoo, dinihugan. Apan si Samson nakahimo og wrong decision. Nahigugma siya sa tao nga dili Kristohanon. Nahigugma si Samson sa usa ka babae nga nagsimba og dili tinuod nga Dios, o nagsimba og Dios kay dili man tinuod nga Dios. Now, tungod kay si Delilah mga igsoon, usa ka dili Kristohanon, dili magtotoo, wala nagsimba sa tinuod nga Ginoo. Of course, si Delilah magkasinabot gid siya sa ato ang mga taga Filistihanon pod. Magkasinabot jud si Delilah sa mga tao nga wala pod nagsimba sa Dios nga tinuod. Ilang gibayran, ilang gibribe si Delilah igsoon. Ilang giinan nga amo kang tagaan ani nga amount sa kwarta. Gantihan ka namo, naay reward nimo Delilah. Basta imo lang matuki, basta imo lang mahibaluan. Ngano man nga kusgan man jud kay siya. So ilang gibribe mga igsoon si Delilah. So ako ni siyang isamari igsoon. And the truth is this mga igsoon. Pila kay gayon nga gihangyo si Samson ni Delilah. Wala musugot si Samson, apan usa ka adlaw nahumok ang kasing-kasing ni Samson. Ngano man kay ning bati naman gud siya gugma ni Delilah, no? Sa first line pa gyud ani Megson, nahigugma si Samson sa babae nga ginganlag si Delilah. In other words, na siya feeling, no? Nahulog na mga igsoon ang loob ni Samson ngadto ni Delilah. Bisan day bisag unsa ta ka anointed, bisag unsa ta ka gifted ni Lord, once mohimo tag wrong decision, once maghimo-himo tag desisyon nga wala malipay ang Ginoo, once makigrelasyon ta og dili magtotoo, once atong relationship wala ma-align sa word ni Lord,
or wala magkatugma or musibo sa pulong sa Ginoo, naa gyud ay consequence. Abi yung mga igsoon, usa ka adlaw ning give up si Samson. Sigig pangutana niya si Delilah o niya nahulog naman niyang loob ni Delilah. Mura bitaw og ning salig na siya ni Delilah. Nakalimot siya nga si Delilah dili Kristohanon. Nakalimot siya nga si Delilah dili man di ay kabubuton sa Ginoo. And because of his wrong decision, igsoon na ay consequence. Sa nitabo, gitug-an ni Samson ang tinuod. Mingingon siya nga, abi nimo love, abi nimo mahal, abi nimo mami, ang hinungdan nganong kusgan ko mauni. Kaning akong buhok taas kay sukad pa ni sa akong pagkabata, wala kiniputli. Kabantay mo mga isong gitug-an. Kay ngano man, nakighiusa man si Samson sa dili magtotoo. Si Samson nagdula-dula sa sala. Listen carefully. Once makigduwa-duwa ta igsoon, maglingaw-lingaw ta sa sala igsoon, naag yun ay consequence. Ang bayad sa sala kamatayon. It means na ay consequence. Labi na kung kaybaw ta sa kamatuoran, hilabi na kung aware ta sa kamatuoran, hilabi na nga aware ta sa balaang kasulatan nga dili kita pwede makigrelasyon sa dili magtotoo or dili Kristohanon. Yes, na ay mga story, mga testimony nga ilang bana, asawa, dili Kristohanon, pero karon nadala na, pero pipila lang. Majority nga nakigrelasyon sa dili Kristohanon, na usab gyud ang ilang relasyon sa Ginoo, naapektuhan ilang relasyon sa Ginoo, naapektuhan ang ilang calling. Like what happened to Samson. Unsay nahitaboan ni? Si Samson aning tayma igsuon napildi. Nga naman pastor? Yes, hingbalik na restore ang iyang sight. Kay naghinulsol man si Samson ani, no? Si Samson ani nga time naghinulsol, gibutaan si Samson, igsoon napildi siya, gibutaan siya, gigapos siya. Sa diyang iyan ang gisulti ang sekreto nga mao ni akong sekreto, honey my love Delilah. Ang akong sekreto mahal, mami, mao ni sweetheart. Sukad pa sa akong pagkabata, wala ni putli ang akong buhok. Kung putlo ni mawa akong kusog. So sa diyang iyang gitug-anan si Delilah mga igsoon, si Delilah gibayran to sa mga Pilistihanon. Gigunting ang buhok ni Samson. Gigunting ang buhok ni Samson, o niya ming singgit si Delilah, dali na mo! Abi yung mga igsoon, ilang gigapos si Samson, nawa ang kusog ni Samson. O si Samson ato natulog mga igsoon. Pagmata niya, tanawa ang sunod ani nga linya kung basahon igsoon. Ningon si Delilah, Samson, aniya ang mga Pilistihanon. Mimata si Samson, tanawa ang pait, ang lisod, ang bugat nga consequence nga nahitabo ni Samson. Tanawa, mingmata si Samson ug nagdahom gihapon nga makabuhi siya ug makalingkawas. Tanawa ang next line, gisakit kay igsoon. Wala siya masayod nga gibiyaan na day siya sa Ginoo. Mao ni ang sad truth, sad reality once we made a decision igsoon nga dili ka bubuton sa Ginoo. Mohimo ta og desisyon, mohimo ta og relasyon nga wala na uyon sa kababuton sa Ginoo. Tanawa, si Samson nagtuo. Si Samson igsoon kumpiyansa ra kaayo kay sa matag higayon nga gapuson siya mabadbad ra. Iyang makita nga naa gyapon ang Ginoo, wala mo biya niya apan kanida yung muhimo tag sala nga tinuyuan igsoon. Kanida yung igsoon nga bisag kaybaw na ta nga dili maayo, nagpadayon tag buhat. Unsay giingon diri mga igsoon? Mimata si Samson ug nagdahom gihapon nga makabuhi siya ug makalingkawas. Wala siya masayod nga gibiyaan na di ay siya sa Ginoo. Mubiya dayang Ginoo igsoon. Mubiya dayang Ginoo. Yes, our God is the God of love, but remember, He is also the God of justice. Muhatag siya og hukom. So nagtuo si Samson ato yung himo okay ra, no? Usay nga ni ta mga Kristiyano okay ra ni. Pastor okay ra ni, brad, sister okay ra ni. Musabot si Lord nako. Si Lord makasabot ra man ako. Ang Ginoo na kaybaw sa akong pagbati naghigugmay mi. Apan kung kana ing imong gugma igsoon, wala na mauyon sa balaang kasulatan na ay consequence. Tanawang naitabo ni Samson. Si Samson, anointed man of God. Gipili sa Ginoo, gitawag sa Ginoo. Apan tungod sa desisyon ni Samson, igsoon nga makigrelasyon sa dili kabubuton sa atong amahang langit nun, na ay consequence hinoon. Ang iyang tawag igsoon na apektuhan. Ang iyang calling na apektuhan igsoon. Ang plano sa Ginoo naguba kay naghimo siya iyahang plano. Nahuman ang ministry ni Samson atong nga time. Dili pa unta to mao ang right time nga mamatay si Samson. Dili pa unta to mao ang right time nga mamatay ang ministry ni Samson. Mura na kung nagkita, dili pa unta na mao ang right time nga mamatay atong ministry nga gipiyal ni Lord. Apan tungod kay natay gihimo nga desisyon nga wala nalipay ang Ginoo.
natay ngihimo nga desisyon nga sukwahi sa pulong sa Ginoo, naay consequence.